O karon sa atong nasudnon nga balita. National Report. Nagsumite sa bag-ong panukalang balaod si Senate President Francis G. Escudero nga magtumong sa pag-usab sa kasamtangang sistema sa Food and Drug Administration kun FDA aron mas paspas ang regulasyon sa mga produkto ug mapanalipdan ang interes sa mga konsumidor. Ubos sa Senate Bill No. 2310 o Product Regulatory System Reform Act, gisugyot nga ang ibalhin ang pipila ka mga responsibilidad sa FDA ngadto sa ubang ahensya sa gobyerno nga adunay mas angay nga technical nga kahibalo sa pagdumala sa kalaiyang produkto. Kung mapasar ang maong panukala ang regulasyon nga sa mga hilaw o mga prosesong pagkaon ilalom sa Department of Agriculture kun DA samtang ang processed food, cosmetic uban pang consumer products magpadumalaon sa Department of Trade and Industry. Matod pa ang Senador Escudero nga ang tumong sa maong reforma mao ang pagkunhod sa red tape sa paglikay sa pagbalik-balik nga proseso sa regulasyon, pagpalig-on sa pagpalipod sa mga kahimsog sa o kaluwasan sa publiko pinaagi sa mas epesyente o scientificong pamagi. Kipasabot usab ni Senador Escudero nga ang kasamtangang sistema naghatag og kalangan sa pagproseso sa mga permit nga dunay overlap nga katungdanan tali sa mga kaensya, nakaapekto dili lamang sa mga negosyo apan usab sa mga konsumidor. Apil sa panukala ang paglig-on sa koordinasyon sa tanang may kalabutan nga ahensya aron malikayan ang pagdoble sa trabaho ug mas mapauswag ang serbisyo sa publiko. Sa laing bahin, gipasiguro sa panukalang palaod nga ang mga permit, rehistro ug otorisasyon nga balido karon magpabiling epektibo hangtod sa ilang expiration samtang ang mga pending nga mga aplikasyon o kaso ipadayon sa ahensyang maoy matugyanan sa maong responsibilidad. Tumala pa ni Senador Escudero, importante nga maangay ang regulatory system sa nasod sa paspas nga pagpuswag sa teknolohiya, pagbag-o sa merkado o pagbagong hulga sa kahimsog aron mas mapanalipdan ang tanang Pilipino.